Mga higala, adunay usa lamang katinuod nga Dios sa tibuok universo, ug siya mao si Yahweh. Apan ang mga katawhan sa kalibutan karon nagsimba og dili lamang usa kundi daghang mga Dios o Diyosa. Naghimo silang mga larawan o litrato o mga linilok na imahe sa ilang Dios o ilang ginasimba kini. Sakto ba kini nga ilang paagi sa pagsimba? Unsa ang ikasulti sa Biblia mahitungod niini? Atong susihon ang mga pulong sa Dios alang sa tubag. Sa milabay nato nga episode atong gisugdan ang serye sa Napulog ka Sugo pinaagi sa pagtuon sa unang sugo. Atong gitubag ang pangutana, kinsa ug unsa ang imong Dios? Atong natun-an nga bisan kinsa o bisan unsa nga atong gihigugma, ginaalagaran o ginasimba, labaw sa tanang butang o labaw sa bisan kinsa, mao ang mahimong atong Dios. Niining ikaduha nato nga episode atong susihon ang ikaduha nga sugo nga naghisgot bahin sa pagdili sa pagbuhat sa larawan o imahen sa Dios aron sa pagsimba niini sumala sa atong kaugalingong pagsabot sa kung unsa siya. Kini mga linilog o binuhat nga larawan gitawag nga Dios tungod kay dili man kini mao ang tinuod nga Dios. Akong igahatag kaninyo karon ang 5 ka mga rason nganong kinahanglan nato likayan ang pagsimba og Dios. Apan sa dili pa ta moadto sa unang rason, ato usang basahon ang ikaduhang sugo sa Dios ngayang gihatag sa iyang mga katawhan didto sa bukid sa Sinai. Mabasa kini sa Exodo 20, versikulo 4 hangtod sa 6. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun saan naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kaya ko si Yahweh nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulog, sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. O nagapakita ako sa may gugmaong kalulot, alang sa linibukan nila nga nahigugma kanako, o nagabantay sa akong mga sugo. Dayag ang sulti sa Dios. Iyang gidili ang paghimo og linilok nga larawan aron sa pagsimba niini. Nining mga bersikulo nga atong nabasa, atong makita ang primerong rason nganong gidili ni Yahweh ang pagsimba og mga mini nga Dios. Unang rason, si Yahweh usa ka abughuan nga Dios. Ang pagsimba og Dios usa ka insulto ngadto kaniya. Atong nabasa nga si Yahweh usa ka abuguan nga Dios. Dili niya buot nga adunay laing Dios sa atong kinabuhi tungod kay siya lamang ang tinuod nga Dios. Ang iyang pagpangabugho usa ka pangabugho nga Dios nun nga nagapakita sa iyang dakong gugma kanato. Buot niya nga mahilayok kita sa mga paagi nga sayop ug makadaot kanato. Dugang paniini, ngano nga ilisan man nato ang tinuod nga Dios sa usa ka Dios nga binuhat lamang gikan sa kahoy o bato? Dili ba usa kini kadako nga insulto alang sa labang makagagahom o sa magbubuhat sa tanan? Sa sulat ni Isias kapitulo 42 bersikulo 8, ako mao si Yahweh, kini mao ang akong ngalan, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban, ni ang akong pagdayeg sa mga linilok ng mga larawan. Sa sulat sa taga-Roma kapitulo 1, 21 hangtod sa 23. Kay sa hingilhan nila ang Dios, wala nila paghimayaa siya ingon nga Dios. Bisan man nagpasalamat sila, kun dili na nga buang sila sa ilang mga hunahuna o ang ilang kasing-kasing nga walay pagsabot gingit-ngitan. Sa nagsugid sa ilang kaugalingon nga sila mga makianaadmanon na nga himong buang sila. O giilisan nila ang himaya sa dili madunuton nga Dios sa pagkasama sa larawan sa tao nga madunuton, o sa mga langgam, o sa mga mananap nga may upat ka tiil, o sa mga nagakamang sa yuta. Sa sulat ni Daniel kapitulo 5:23,
Hinunua, nagmapahitason ka sa imong kaugalingon batok sa Ginoo sa langit, ug ilang gidala ang mga sudlanan nga balaan sa iyang balay diha sa imong atubangan, ug ikaw ug imong mga prinsipe, ang imong mga asawa ug ang imong mga puyo-puyo minginom sa vino gikan niini, ug ginadayeg mo ang Dios nga sa lapi ug bulawan, ug tumbaga, puthaw, kahoy ug bato nga dili makakita, ni makadungog, ni makahibalo, o ang Dios nga sa iyang kamot ana ang imong gininhawa, o iya ang tanan mong mga dalan, wala mo paghimayaa. Walay laing takos sa atong pagsimba o pagdaig kundili si Yahweh, ang buhi nga Dios. Dili lamang insulto o kawalay respeto ngadto kaniya ang pagsimba og Dios kundili dako kini nga sala batok kaniya. Ikaduhang rason, ang mga larawan og rebulto walay pulos og walay gahom. Bisan unsa ka maanindot og kamahalang imahen o rebulto sa usa ka Dios, wala sila'y gahom sa ilang kaugalingon. Samtang aduna sila'y mga mata, dalunggan, baba, mga kamot, mga tiil, apan dili sila makakita, makadungog, makalitok, makakupot o makalakaw sa ilang kaugalingon, labaw na sa pagluwas kanato. Mabasa sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 28. O didto mag-alagad kamo sa mga Dios nga buhat sa mga kamot sa mga tao, sa kahoy ug sa bato, nga dili makakita, dili usab makadungog, dili usab makakaon, dili usab makapanimaho. Sa Salmo 115 bersikulo 4 hangtod sa 8, ang ilang mga Diyos mao ang salapi ug bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba, apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata, apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila, apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong, apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot, apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil, apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinagi sa ilang tutunlan. Ang mga nagbuhat kanila nahisama kanila. Oo, sama kanila ang tagsa-tagsa nga musalig kanila. Isaias 46 bersikulo 7. Ila kini nga ginapasan sa abaga, ila kini nga ginadala o ginapahimutang sa iyang dapit, o kini nagatindog gikan sa iyang dapit kini dili balhinon. Oo, ang tawo mo sangpit ni ini, apan dili makatubag, ni makaluwas kaniya gikan sa iyang kagulanan. Sa sulat sa Maghuhukom kapitulo 10:14, panlakaw kamo og sangpita ang mga Dios nga inyong gipili, paluwas sa sila kaninyo sa panahon sa inyong kagulanan. Usab sa Jeremias 16:20, ang tao magabuhat ba og mga Dios alang sa iyang kagalingon, nga bisan pa dili di ay mga Dios? Aduna ba'y tinuod nga Dios nga kinahanglan pas-anon pa sa abaga? Dili ba ang tinuod nga Dios gamhanan og wala nagkinahanglan og tabang gikan sa tao? Apan ngano man nga dili makita sa daghang katawhan kini nga dayag kaayo nga kamatuoran. Aduna kahay gahom nga nagbuta sa ilang mga salabutan. Makasubuhon na hunaon nga samtang dayag ang sulti sa Biblia, may tungod sa mga Diyos, daghang mga tao ang nagpadayon sa pagsimba kanila. Usaba ka kanila. Karon ang panahon aron sa pagsusi kung ang atong paagi sa pagsimba nahisubay ba sa tudlo sa Dios. Moadto ta sa ikatulo nga rason. Buot sa Dios nga mamahimo kitang espesyal og balaan nga mga katawhan. Samtang daghan ang nalibungan sa pagsimba og mga larawan o rebulto, buot ni Yahweh nga ang iyang mga katawhan mamalahi og dili mosunod sa mga paagi sa kalibutan. Sa sulat sa Jeremias 10 bersikulo 2 hangtod sa 5, mao kini ang giingon ni Yahweh, ayaw pagtuon sa batasan sa mga nasod, ug ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit, kay ang mga nasod nangalisang kanila. Kay ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man, kay ang usa nagaputulog kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may wasahi, ilang gidayadayanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang aron kini dili maliho. Sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga linalik ug dili mosulti. Sila kinahanglan nga pagapas-anon kay dili man makalakaw.
ayaw kahadlok kanila, kay sila dili makabuhat og dautan, ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Ang pagsimba og mga Dios-Dios gikuha sa mga pagano nga pagtulunan o tradisyon. Buot sa Dios nga ang iyang katawhan mabalaan og dili mosunod sa mga pagano nga paagi sa pagsimba. Ikaupat nga rason, adunay tunglo alang ni adtong nagasimba og Dios-Dios. O sa kini kakuyaw og makahadlok nga kamatuoran. Kung ikaw naghunahuna nga walay dautan sa pagsimba og mga rebulto o larawan, nasayop ka. Ang Biblia nagsulti nga matinunglo ang bisan kinsa nga nagasimba og Dios-Dios. Mabasa nato sa Deuteronomio 27:15. Tinunglo ang tao nga magabuhat sa larawan nga linilok kung tinunaw, butang nga dulongtanan alang kang Yahweh ang buhat sa kamot sa malalangon. O nga igabutang kini sa tago, o ang tibuok nga katawhan magatubag o magaingon, hinaot unta. Sa Habakuk 2:18 hangtod sa 19, unsa ang kapuslanan sa linilok nga larawan? Nga gililok sa nagabuhat ni ana? Ingon man ang tinunaw nga larawan, bisan pa ang magtutudlo sa kabakakan? Sa pagkaagi nga kadtong nagahimo sa iyang dagway, nagasalig man ni ana aron sa paghimo nga amang sa mga larawan. Alaot siya nga nagaingon sa kahoy, pagmatana, og sa amang nga bato, tumindog ka. Magatudlo ba kini? Ani akaron kini gihalupan sa bulawan og sa lapi og sa sulod ni ana wala gayud ing gininhawa. Sa Deuteronomio 8:19, og mahitabo kung hikalimtan mo si Yahweh nga imong Dios og magasunod ka sa lain nga mga Dios og ikaw mag-aalagad kanila og kanila magasimba ikaw, nagapamatuod ako batok kaninyo niining adlaw nga sa pagkamatuod mangawala kamo. Kung buot ninyo nga mapanalinginan sa Dios og dili matinunglo, biyai ang pagsimba sa Dios-Dios, ilabay ang mga rebulto, isalikway ang sayop nga paagi sa pagsimba. Ikalimang rason, ang magsisimba og Dios-Dios dili makasulud sa gingharian sa Dios. Sakto ay imong nadungog, dili makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios ang mga nagasimba sa larawan o rebulto. Dili ka nagikan sa akong kaugalingong baba, kundi gikan ka na sa Biblia. Mabasa sa Galatia Kapitulo 5, versikulo 19 hangtod sa 21. Karon mahayag ang mga buhat sa unod nga mao kini: pagpakighilawas, kahugawan, kaulag, pagsimba sa mga Dios-Dios, lumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabugo, mga kaligot-got, mga pagpundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag gikan sa matuod nga pagtuo, mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit, o mga butang nga maingon-ingon niini, nga gipasidaan ko kaninyo, ingon nga gipasidaanan ko kamo pag-usab, nga kadto sila nga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Walay pulos ang atong mga paghago o pagsimba kung sa kinaulahian, dili gihapon ta makasulod sa gingharian sa Dios. Busa karon pa lang, ato nang susihon ang atong mga paagi kung kini nahisubay ba sa mga paagi sa Dios. Sundon nato ang ikaduhang sugo sa Dios aron dili makawang ang atong pag-alagad kaniya. Diri sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 24 hangtod sa 25, laktaw sa 28 hangtod sa 31, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga mga butang nga anaa niini, siya tungod kay siya Ginoo sa langit ug sa yuta, wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga kamot. Dili usab siya pag-aalagaran sa mga kamot sa mga tao, ingon sa nagkinahanglan pa siya sa bisan unsang butang. Sa nakita nga siya gayud ang nagahatag sa tanan sa kinabuhi og sa gininhawa og sa tanang mga butang. Kay kaniya nabuhi kita og nagalihok kita og nagabaton sa atong pagkamao. Sumala usab sa giingon sa uban sa inyong kaugalingong mga magbabalak. Kay kaliwat usab kita niya. Busa kay kita kaliwat sa Dios, dili angay nga maghunahuna kita nga ang pagka-Dios sama sa bulawan, kun sa salapi, kun sa bato, nga kinulit tungod sa kabatid o paglalang sa mga tao. Busa, gisayluan sa Dios ang panahon sa pagkaburong,
Apan karon, siya nagasugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol sila. Ingon nga may gitagal siya nga usa ka adlaw nga iyang paghukman ang kalibutan sa katarungan. Pinaagi ni adtong tao nga iyang gitiman-an, nga iyang gihatag ang pasalig sa tanang mga tao sa pagkaagi nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Mga higala, dili buot sa Dios nga kita masilutan sa silot sa kamatayon. Busa ginaawhag kita niya nga maghinulsol gikan sa atong mga sala. Apil ang sala sa pagsimba og Dios. Atong gibasa ang usa sa mga panghitabo sa panahon ni Apostol Pablo. Samtang kini nahitabo, pila ka libo ka tuig na ang naglabay, ang mensahe sa Dios niini mga bersikulo gipahinungod usab alang kanato karon. Maghinulsol kita gikan sa atong masala, atong biyaan ang pagsimba og Dios. Atong balikan ang 5 ka mga rason nganong gidili ni Yahweh ang pagsimba og Dios. Una, si Yahweh usa ka abugoan nga Dios. Ang pagsimba og Dios usa ka insulto ngadto kaniya. Ikaduha, ang mga larawan og ribulto walay pulos o walay gahom. Ikatulo, buot sa Dios nga mamahimo kitang espesyal og balaan nga mga katawan. Ikaupat, adunay tunglo alang ni adtong nagasimba og Dios. Og ikalima, ang magsisimba og Dios dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sa dili pa nato tapuso ang atong programa, tingali inyo nang nadunggan ang mga pangatarungan sa mga tao nga nagaluhod sa mga ribulto o imahin sa mga Dios. Musulti sila nga wala sila nagsimba sa ribulto kundi sa Dios. O ang mga ribulto nga ilang giludhan nagrepresentar lamang sa tinuod nga Dios. Mga higala, malarawan man na sa Birheng Maria o ni Jesus o mga santo o ang Black Nazarene o ang Santo Niño o ang krus o rosaryo, mga Dios gihapon sila. Ado naman tay kaugalingong rason apan klaro ang sulti sa Dios og dili nato kini ikalimud. Dili ka mo magbuhat alang kaninyo og mga linilok nga larawan aron sa pagsimba niini. Basahon nato ang katapusang mga bersikulo. Levítico 19 bersikulo 4. Ayaw kamo pagliso ngadto sa mga larawan og dili usab kamo magbuhat alang kaninyo og mga Dios nga tinunaw. Ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Sa unang Korinto 10:14, busa mga hinigugma ko pangalagyo kamo gikan sa pagsimba sa mga Dios. Sa unang Juan 5 bersikulo 21, mga anak, maglikay kamo gikan sa mga Dios. Sa Juan 4 bersikulo 24, ang Dios espiritu man o kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuuran. Karon nga ato nang nasayran ang kamatuuran, maghinulsol kita gikan sa atong sala, nga gumikan sa atong pagkaignorante o pagkanalimbungan. Buot ni Yahweh nga kita mabuhi og mahimong parte sa iyang pamilya. Busa ato siyang simbahon sa sakto nga paagi, sumala sa iyang gitudlo kanato. Kini si Ruel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa Biblical Truths TV.